Hello guys, this is Eric Hilot of Video City Doubles. And now greetings, welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. Part 2 na nisa guys. Please subscribe, like, and sub the channel. Thank you guys. Anong kamay? O saan mo sulat siya? Wala to. Ito? Lamig, nagiloton. Kamay lang, kamay lang. Kamay ka to ang anak. Kagagyan ako ang rin ma'am. Karon narosot naman isa. Ako na po, ilag yung ikuan din. Ilag yung mga dili. Kung kadagkan na natatabangan, di pa mamalipay na. Ang rabina, di pangita sa mga tao. Proud, dapat ma-proud ko, di pangita ang rabina. Rabina. Ganun man, mapahilot mo. Pero ako ang ipakita sa rabina. Nagkabat sa rabina, asa si ang balay na kinang. Proud ka, ang rabina, di pangita ka sa mga tao. Kung magpahilot. Dili, taga Davao del Sur, gawas din sa Davao del Sur. Ayun ta saya ulit. Ano kami mo? Ako man, naman kong natabangan. Napag-ebidensya ko. Dili. Nagsurtihon ko madugay ng YouTube. Sa ako na lang na. Pagkaroon, pero pag mabuyot, bubuo mo lang ko YouTube Kasi makakuwatatan madugay diya. Taga na kayo nakuha ng YouTube. Hindi pa kayo kolisyon na sige. Wala ka dire na ko nanguma sa hilot o video. Ang uban mo gasto pa. Tinuod. Ato pa sila sa gawas, magluto pa Pero sila. may iba na di yung magpa-video. Okay lang. Oh. Mas daghan. Point lang ang dili. Magpa-video. Point lang kumbaga sa timbangan, gramo lang ang dili. Puros yun magpa-video. Magpa-video. Sa isa kasi mana, mahilag na isa rin mong balibad. Puros yun magpa-video sa video. Kaya na pa, magawas tas TV. Si Stephen Mayo naman. Dili man to si Stephen. Stephen niya. Saro na katong mag-deliver. Oo. Kuan. Kasi tayo padadang na Ang isa na siya. Nag-eyeglass ba? Tapos, Nahalap man to siya. Nahalap di. asan sa belot? Kasi mo nagyan man ako na mo kaysa. Kuan tayo padadang. Tubig, dito siya tig tubig. Tapos, Yan ay siya nga kuan. Dili daw siya na sa dito maguna. Meron nakita may ningon siya sa kuan. Tato na gud ko. Kumusta nung kabay? Classmate mi ato. Sa araw-araw na kubay dito ko na kuan sa Digos, sa Rabina. Oh, ya awal lang ito sa kong buot doon. Maayo di ay. Kasi kung drive kay kuan malipong daw siya. Niya kanang halap siya ba? Dito siya kay klaro. Niya one time nagian na mo diri na siya. Niya yung parang schedule pa siguro to niya. Niya napabasa niya sa gawas. yeah. Iya sa tingog. So, yun siya nga, di ako pahilot. Kuan, dili ko nagapahilot. Oto. Pero nagkita may, atong sa adlaw, siya na may nag-deliver o ba, tubig. Ano ba? Siya na po yung nag-drive na po siya. Hindi ko sa mga customer lang. Kuan di ba tiban ano? Ang nakuha lang na ako, ganun Yung asawa, gamay yung babae. Hmm? Yan si Stephen, ang babae, ang lalaki, dili ko kayo taas. Marang mamaor mo, taas-taas na rin gamay. Ang mabanal naman ako dire, yung interview, wasa ka masayod. Ma'am, sir, wasa ka nakabalos ko. Siyempre, anak ko. Gusto man ako makuha feedback sa akong customer. Dili mo gudang nahilot si Tuan. Ano sa siguan ko? Sino pa naman? Di-repair daw. Sa testing lang siya. Wasa ka nakakuha number na ako, may mga Facebook, sa YouTube, ang uban. Nagkuhan mong kukunak pangayo. Kaya dili daw sa naayo, makuhan ko kadungog. Hindi na ako ma-recall kung asa. Para atong naay na
may bato sa kidney. Dili daw na ayaw, no? Ipag-ihi daw, nangawas ang mga bato. Oh, ba? Dili gud sa kuha, dili lagi. Kinilot man daw kanang naa daw sa Facebook. Wala man gid. Kung naayo, di ba? Kung nag-ihi daw, kinaaday bato. Sabi mo na ka, pati mayuma. Ano? Bone cancer, makuha ko na. Ano, kabalo nga, gipatabi na dahil ko. Ang akong mama ba, scoliosis. Nag-anak na ako. Likod. Gusto man pasulod, patakilid. Basta sa na Pasulod. yan. Daghan man na siya. Anak. Pabaw? Paana. Pagawas. Kuba ba, kuba. Paana. Pagawas. Pagawas na. Pura kulba ang pasulod. Adi ay? Uyo, kaya nakasulod. Uy, paw, no? Paw, pasulod man. Mm. Bro, banggaan. Kasagaran siya gawas man na. Nayoban, patakilid, anak. Anang, makita niyo man na siya sa x-ray. Mm. Anak sa patakilid, ang mga anak. Depende sa kuhan. Mm. Mo na sige basa-basa sa batakpak. Di humulog basa, hagod na basa mo na sa upaw na siya. Nabasa pa matulog. Kuba naman siya, kuba. Oh, makuba kay taas man kay ang babaw. Mm. Nahilig sa kanang matog parang duyan, dugay kay na oras or basa pa siya natulog taas baw. Una siya. Hilig og dungo mo na siya. Taas kay dungo padugay kay ito sa trabaho dungo. Una siya. Maningil na madugay kay baw man na kasagar mo baw 60 edad baw na na. Humok naman. Pero na ako mga 74. Sakit na lagi kayo daw kung ano, kasi mo bunga na iginawa. Kaipit man. Okay. Naipit naman iyang dili na siya tarong ang iyang posisyon sa bukid. Di na po siya dali ni mo doon kung ano, kita-taon na mangihi. Hindi na madala dari Masige siya pangihi, ay naman yung tubig, ma-dehydrate man na siya. Lipong na siya, lipong mo kuya. Paminti kabugion, tagaan lang kabugion. Lapas na siya sa oras kaon. Iba naman tayo mas mga mamakaon. One time siya, namang ko yung kaon mga mga. One time ka, pero kaganinar ka gigutom. Una ang trabaho. Ano nang, yung ito mo ko, wapay alas 12, pero alas 10 pa gigutom ka na. Ano siya, lapas mo han. Dumong na, dumong. Sabado na din, ma. Kaya kay adlaw eh. Limang March. Dito na lang kabulan, Pasko na. Pasan tani. Kami eh. Hindi na kita. Kami kasi sa adlaw. Pasko na yun, hilot, kanadaw hilot, Allah. Kada adlaw yun? Tagaan lo na iluton. Kanadaw ko pasingot. Tagaan dyan ko kanadaw na lain. Nagapangayo dyan ko gusto nga. Tagaan ko gusto nga. Diba lang? Para makataon, taon eh. Hindi ko naman tagaan, abroad mo dyan ko balik. Tagaan dyan ko. Sige ka Pero dili na sa musugot mo gawas pa ko. Dili naghanap ako dyan, naghanap ko sa ginapit. Naghanap ko kay mga maintenance, mga customer. Balik yun. Anak ang gusto ko. Anak ilaw, waka muli ah. Hindi ka katapang na mo, ito mo yun. Hindi lang, mga anak mo pa naman. Eh, layo ka ng pamilya na. Ano, misugot na yung babakasyon ko ko. Talit ko ako dito naghilot ko. Hindi eh. Sariyad ko naghilot. Tinulid siya to. Ako nag-umok sa linog din eh. Uy, ginoo ba ko na. Linog, COVID, as. Ako, talit to. Nagulay dalan. Kasi mingawan akong sugod rin eh. Isa ko kailagod na ako dito. Yan na yung mga karaan. Hindi ko na naghan. Hindi ko naghan na kailan na.
Pilot ng cancer. Di ako ka nga nag-message siguro. Ako isa ka nag-message. Pero May naaka, message na niya. nag-message, nag-text na, pero Yung wala pa niya, nakabalo nga. nag-home service siya. Nag-home service ka. Tapos, Wanyan kami dali. Manhita min yan. Ingon kang, ano to ba, di ka ato nga, kuan. Sa self, pasak, wala naman po na ako Wala pa may kabalo nga. Mag-abot tag ka ng kuan. Kuhan mo nilang Lagi kuhan. tinibi. Oh, Ah. wala saka jud. na to kami. Saka kami. Oh, Unya. Di na mo ko ato inyong picture kung naguyang mo dito sa bukid. Ako mas matanaw. Kanya na. Oto na misis ko niya parang nag-home service ka. no ba? Oh. Nari kay ginatuan po niya yung request. Oh, kung unsay gusto sa customer. Ah. Tapos home service ka mo ana man sila. Kay ang ilang kuan daw, kamay ra daw diferensya. So sa gamay nga diferensya may pa daw di na hunaw-naon na ng diferensya. Uga mo gasolina pa mi. Di mo biyahe na pug. Wala nila dali ang dire. Amo na. Kaya nagman daw gilot, higda sila. Di na sila mo biyahe, mo na lang gid sa uban ha. Oh. Ano eh. Kaya yung may pagkasuloy na paan dito rin. Ano Oh, na may yun? gasolina ka. Ya, may hanginan ka. Mm. Bibiyahe pa ka. Ibawa og taga-kuan ka. Sulok, abot na ko ng home service. Ako na disgrasya. Ay, sarag ito ba? Hindi ko maliho kong lawas. Dito sa hospital. Ano sa hospital? Nagbilo. Ah. Mga reds. Hindi ka nagkapasag hapon kaya? Masa hapat mo nas ligo. Kani oh, di basa di ani kana. Basa man ni. Pas mo man kana. Banta gamay. Wala na sa uban sir no? Wala. Kani arthritis ha. Ini arthritis sakit stone. Advance lang na to ha. Kaya masakit kung siya makamata. Kamatahon na to daan. Lami man to sa isa ka lugar. Daghan luto na may naglugi sila ko. Mo na style sa kuan katong naka-home service ko barakatan. Ito rin? Tutul, barakatan Ah, to rin. dito sa... Oh, ito rin. Bago maabot sa tiip. Stroke to. Kalima lang ako sa kanila. Ano ba? Eh kung di nimo pagyawon nimo tanan, Pwede malapas. mang-recruit, anang recruit sa 5 ka tawo. Pwede maulong kung anong mga alas 6, alas 7. Yan na lang, may ganyan. Daw sa arang mga alas 7. May lang, kukunin muna mo. Yung tumiro pa, yung mato, magkabuang kay panita. Una lagi kung wala kay booking ka na maabot lang. Walo yung nahilot na humad, laon na. Hindi pagkauma na po. Gamay sa kalabat ang sa. Booking ng kaani. Di na po papanguhay mo. Banta gamay. Malibaran ko ano ka customer. Ay, maigo yung mga sakit kayo. Ha? Oh, lagi maigo ba nga. Sakit. Ah, eh. Hindi pa si baby dire. Mahilot. Si Bibi ang luay kayo. Dagang digos eh. Lagi si... Nasukaan. Ay, nagigda dire. Nasukaan naman din sa Gina diya. Pahilot tapit bubaki. Ako dire. Uy, bubaki. naglubog-lubi na to siya ay. Luwe bitaway ban? Away, matim. Yarang Nga, mamot. daghan na sa gigamit ng mga Tambal. isang klaseng tambal. Nga nasuot mo dyan, digos na dyan nila. Anak isa sa kuha itong bigla na ko naman sa ping. Pag message yun ha, pag dili ni mo kaya kay dalo ng tigan-tigang irik, anak bigyan siya. Nakakuha man dyan sagot. Kung isot ka na, sukat ang habuat nga. Nakatulog sa gamay, pagbalik ako, nagmulog. Grabe. Sumukahan si baby. Nagkanta min Gina siya na to. Pag bata Ayaw niya, lagi ka. sumuka na po.
Suka na tanan. Awas na. Ako gating-gating sa Hindi na mahuas. Ano to din yun? Putog po sa kasyawa, kaya napasagpo naman siya. Dahil may po niya ako sa Ano ito? Matanaw mo, no? Ako nagagatot, hindi na. Hindi naman po ulit sila. Ako nagagatot. Nalikitan ko nila. Ito natanggalin eh. Noon lang, doktor ito lang. Ang giingos. Hindi ako nag-upo ka na dani ato din. Uy, this is lain. Di kayo timbrang mabuak na yung ulo. Kasakit. Yan, naglubog na siya ato. Yan sa, dili ka sa, panay, may bisita sa iya, dili mo dool. Hindi handog sa kuan Ano, mo. kasi mo gulo. It's a good thing. Nasa gondo, Pero nagpura daw si Gina dito. Plato eh. Ay, oh, si Gina nga patoy. Tama, si Gina. Kay makadlok. Tama, si Gina. Yan, sa ikaw Si ba ni? London. Yan, ikaw kay Eric, imo dyan kong gakson akong customer ko. Ano din ang customer din ako? Ako ang mga nagkapon. Gusto magkaayuhan. Masa din, makaayo ta? Lain lagi daw kay paminaw. Ato pag COVID. Ibisita man to, order report mo doon. Okay, dahil na ko terror ka ba? Sige, COVID ka ter. Sila ina lagi. Ah, nanawag siya. Rick, kasayo ba ni mo nanawag? Schedule ko din pilot ko. Pag abot rin, tawagan niya si Gina ni Alepas mo Gina. Kaysa may drive ato niya. May nagumito Commute siya, di man siya kaya. Patay siya kaya, murag mo na man dyan. Nakuyo, kaing biyahe no. Malipang nga ka. Ako dyan, iba na siyang mama. Siya lagi isa nagsulog. Sundado, kabul nga do, ang kumanong do ka po. Ikaw abas ki paglima. Kinagambig manong kay kini dito ang hilig og laag ba. Trabil manong kung ginadala. Dalag malong sir. Okay, anan. Napay uban. Dag malong sa malong iop na ko sa mukan. So ni malong sir, ikaw lang. Una-una nga. So, nanghabol. Mana karon di nagay ko maingon pag medyas, pag jacket. Kini ko pag medyas, sa na medyas ko. Ginoo. Pasalamat mo ingnon mas manghilot pagdala mo mga pangbalot. Gamit. Di gid mo ingnon na manghihilot ni pagdala mo. Pagdala jacket, pag jogging pants. Siyempre gusto mo kakayuhan. Papanutan man gud. Labi na ba biyahe magkuhan motor na. Saan mo na jacket rin ko? Ito, saan mo na jacket, no? Jacket siguro na siya, no? Jogging pants, pag-jogging pants. Saan mo na jogging pants? Basig i-jogging pants. Siguro, no? Basig na eh. Sa mukha. Initiative ba no? Nanghabol. Pagdalag medyas, jogging pants, jacket, shirt. Yung mag-shirt. Kaya magdala na kog kuan. Ano ka na ito? Hindi na ka buhok no, ay kamas ki paglima. Ang bata na na Yung man na yung hilak. Mga 7 years old, nga mura na siya. Ulit dito mo. Mura siya Hindi patro. siya pasabot. Hindi na siguro si Benji na. Isa kasabot. Ano siguro ko pag kumangkin. Balik ba na diri kay iyang time. Ako ko sa mga samahan na. Tulag matutulog mo ka na. Ano ba din si Benji ba tayo? Pero ginani ako pag kumangkin Maragpuan siya, ba. pero pwede siya dito sa nakaubos ko siya nga age lang. Late in development. Late lang yung kayo siya. Nadako na po kayo siya. Eh kung may pagkabata yung kayo siya, dito lang po kayo. Pero nangilakan. Madama na sa likod, raman na likod ulo, raman na siyang Ang ano. akong anak po, Luton ako din na siya. kumangkin, inani ba? Nagsingko Madapang man na. Bibo, medyo buot. Eh, bibi pa kaayo. Tadugulo na na siya. Para mo activate lang din ang mga dugo, anak. O hilak, gusto mo kong hilak ka, kaya mapil ni sa heart niya ng yung unsa siya, hilak. Tingnan ako, hilak daw. Ano ba sige hilak? Tingnan yun siya. Anak pa na ko na nilalaan. Ang talaga to kung
pulis. Muhilom siya kadlo ko pulis. Say mo gaab na po. Ako na po siya sa isda. Kung naman na pandagan din siya sa isda. Tawa o. Usaka din na siya sa isda. Sa'yo nag ang ilang mga pato anak ko mapantok sa mga nagtatuat din. Yung isda, may pampatay. Karang bata. Oo. Ay, pabo mo siguro po nila. Pantuok. Oy, Ang isda daw, nasa gawas. isda. Nasa gawas tab. Nasa kurong. Sakit na Ako ro. kayo yung sandok. Lumigay na siya buo. Matakpan lang yung isda. Kaya na may kuhan. Nasa kayo. Buo siya dyan sa isda. Kaya yung dako. Hindi siya kasama isda. Sana lang ka pa, sir. Sa duha ka pa, sir, mo ni week, ha? Hindi nagkalimti. Majority tibok kalibutan. Pag may stroke ang wala may di. Mo man ni week. Kira sir? Maning luto sir nga magpadiwal juga ni pa. Ang tagamay. Luya storker no? Tanaw gyud minus. Isa bag-o pag ganay daw sa lagi gira. Gilinog na po dyan. Kung kayo, makita ng mga patay. Ano? Sakita din sa buot. Pero na-film mo na to, ang ilang Oo. na-film. Makapalta, makarinig po. Man na may anak, pero mas grabe lahat. 90 seconds. Super, Yan, bigla. ano do, ano to reporter Yo, yo. oh. Ana daw ang kabantay kagabi. Naa ka dyan. Bunda ka dali. gibundak, Uli, takilid spoiler pa ko dyan. ni Gula. Ano, sige kung abot ni pa sa ato kay gabi Uyog. mo ato. Pag abot na kagabi, nilinog daw. Ako pabantay. Ako lang nilinog. Sige na, pagmapo. Wag na. Sandok mo na dali ma'am. Itong balik to pa. Turane sa ta. Sandok may, barilan sa ha. Ginawa. Ang ginawa sa. Okay na. Pagpadala ng map ko si Puday daw. Rasa. Ay, maigo nga ugat nga sakit, no? Na agad. O nang i-whole body na po siya kaya di man good. Dapat mo portion ka. Mana ako ha, kaguan ko na lang. Amo bandi ko na mo hago. Dili magka-massage, nakatesting na magka-massage niya kaduha mo balik sa likod. Di sila mo balik o ground trip. Nga naman kapoy na kaya balikan pa. Muna naman na hilot, pero anong balikan pa siya. Hindi talaga mo. Ya mas dugay pag yun akong round trip. Kung nag-gasolina, patag ako kung gasolina ba. Hago na lang ako ha, sino. Mas mulami ang kung kaduha balikon. Mas mapil sa kaduhang gunit ko. Kami na tayo. Bago mo ka dyan. May maigo nga ugat ba? Sakit. Mas sakit si Hiloton kung nakalibot ng hapon ibigin.
masakit na. Sabi panuot. Pasmo, kusog. Wala mo. Ang panuhot singot uga, pero kung magbasa ka gapon gabi, pasmo sa kusog. Ano na siya? Bakit kinay mo? Okay. Still na tulog. Mo na hinungdan nganong na Kasi mga nakatulog na ko basta makainom ko. Wala ko kapamunas. Bangon ko. Maliis mangunas ko eh. pero no, dugay pang kumalingil ma'am. You should kung pagod sabi na yun sa una. Mo pa ko lang di ay. Lahi ra gyud naman hindi ka kapamunas. Lahi gyud ka ng Anak lang ka ma'am, pero isang wata ka gihilot, advice na ko sa mo, hinahinay kung dang ano. Hindi ko na maayo. Sakit ka na no. Kaya was maningil na ma'am, you know, naamang ko. Pero mas may magutong i-advance na lang nato. Undang na daan. Kaysa naigo na bagong undang. Mo na ipas mo. Kung sa'y ending anak, kung di ka mundang, paralyzed. Kung sa'y paralyzed, walay kusog. Paralyzed versus stroke, lahi ang stroke. Ang stroke ng gahe. Ang paralyzed, walay kusog. Kung ka, wala, lagi kusog. Wala siya. Ano naman na, balik na po, nagabasa ang good ko, hapon, gabi, Punas, apat. naghinaw, hakbak, himasa. Labi na yung himasa lang. Huwag ko maligo, himasa lang. Kung siya maigo, tiil. Di siya kapasaan sa lawas. Tiil. Kuwagin, iniggaboy-gabi igo kung once kuntil. Mang, Munas mira siya. tiil rin maigo. At least tiil rin maigo. Ang problema, kasi kapasaan sa tao. Tiil. Radugay pa mapot sir? Okay, rapod rin. Wala na kaya po na abang. Ayay. Ako bilang una-una, bahanan ni Kuan mapahilot. Gina. Sa katubang sa birthday, ha? Di kami manggut ang Kamo may kaistoryahan Oh, na nya, niya. nagsabot Naman na. na yung na ito niyo mong naay na taga ngayon na isang number nimo. Kaya katong kung ba na, G, naklaro mo ko kay sabot na mo. Hindi, Oh. karoon mga kuan siguro. Sige, sige. Pero sige ingon nga. At sige. Niya usay Aka na ako, man. mag-home service man may anak. Video ko ko anak. Church na lang pala mo kuan. Yung service na. Dili na sa mundo. Dinanday na. Pero may gawas mo. Ito, pagmahal sa gasolina, hapit na kumundang na to eh. Undang ko home service. Lugi kayo, 80 litro. Yung home service, 500. Yung 80 di kabot dito. Hindi, ginintong ba? Uy, yung tubig ko 200, isa lang magkabiyahin ko. Pwede na natin mag-home service na niya. Ay, Nya, bubalipan ko ka. di, inon po ko na nga di. Di lang ko gasol, kamahal yung sulina. Abi na lang mo dire. Anin na lang mo sa, daghaman po, mahangyo po. Pwede mahangyo ka o mahangyo mo, anin na lang dire. Yan na po yung mahangyo pa dyan. Kung unya na lang hangyo, sir, hindi ko maghilot. Kung pwede ba, kasi haplas pa lang giyabon ako, sir. Kung ako nang gipabayaran ng 50 pesos to ba? Duha ka bo, giyabon, sige giyabon. Huwag mo ko limit na yabok. Iya, tapi lang haplas ron sa bedsheet ko. Ilan na lang kita. Ako ang kapoy pa yan. Comment. Natay na sa Ginoo unang pamilya. Yan ang magpabalik na. Saan ang may pagkaon sa Manilo? Bayan. Iya, pinalit na ko ang haplas. Naon na. Di ko nyo, di ko laling piloton kagang 2 ka oras eh. Mabita na yung mga, sir, pwede mo hangyo, correct. Oh. Kasi pwede, sir, pero unya na yung kahuman ako hilot. Di pag gumaghilot, mana sa mga, ay, hindi pwede mo hangyo. Maulaw man. Idungagan, pag sobra man na, sir. May nga pag sobra, kay sobrang ko, hindi ay kay konsensya ko sir, naligo na gugog singot niya. Kaya makailan ako sa dili, maorgin ako trabaho. Wa jud ko'y favoritism. Ano man, kani akong hilot, kung tarungon nimo na, mabalik mo na, or manabi. Oh. Investment man yung imong gitrabaho isa. Ang Yung Maayos imong yun binawatan. man, kuan, kana magpa-advertise ka sa TV, sa kuan, Para na. wala ra na. Ay, Kana yung imong agi. kanang imong gihilot, grabe na manabi, wa man Oo. na gibayaran.
Pero pag manabi na, bulaban to na ba? Pero nakabantay lang ko sa uban, pag ingon dire. Kung sa di ingon atong gilad na kumadya nga maay kamulot, pero wag sa musulti nga sakit. Mura dahil nila isultit. Lami lang mahilot. Ibiya ka mo recommend ang tao no, di po ka ganahan. Hindi ka ganahan. Ibagsak Tinuod ka. yun, uy. Di ka mo recommend. Idauton pa. Ay, katong sa Rabina. Na, ilan ang buka to Kilot. dito. Yes. Kailangan rin mo. Ay, pwede ka mo-actor. Oo. Pero matinga ka, ano, stingil. Good. Sting lang. Ano sila? Sting lang. Ako, nauyon man. Ano? Ako kay tanaw mag-service o biyahe. Kapoy eh. Sakay. Isakay, Kapoy igura. rutas home service. Maputong Diyos bala kay dahinda. Dito. Pero lang ay diferensya. Dahinda ko eh. Gamay rin yung diferensya kung... Dalagan ko, ano mo, holding green mo. Nilamay mo ang pangayo magkukuan mag sa iyang palitan dito. Imong gasolina Luna. badada. Wala nang luna. Luna, dari doon kayo, 500 na siya. Pinis ka layo. Pwede na 500 ma'am. Kaya tubilan ako. Padada. Nahilot mo dyan sa padada pa yung Tama-tama ang dyan. Gamay rin May yung namukao na mong traktarak. tara, kusog yung kaon. Memang yun. Dugay ka, kapit. Ang service. Hindi na ko man service ma'am, ba? Dahil namayag diferensya. Anhin na mo dira. Hindi ko man ako gilot, matuog ko. Huwag pa mabuto niya, relax ko. Pero kung gawas ka, pag ka maghilot mo, biyahe pa ka. Apoy. Yung biyahe, ilis ko sila nang tatulin mo isa. Round trip lang ni mo daan, nakahilot ng takwa to. Magpadulong padadag pa balik. Nakahilot na kong isa anak dira. Ang cellphone dong si Ate Ron, nag-text na yun to. Kaabot na yun sila ma'am sa Rabina. Dali na yun nakadool rin ako. Asa na po yun? Dali ang mga kayo. Ay, ang pag-iyon sa pilikab kayo na, mga pilikaber. Oo. Lula. Ano na rin siya. Ano naman? Kapag siya may ni Paras pilikab. Kain ko Yeah, dyan, alam mabisa sa- lang ko. Gang, ibili na to sa kina dito, ilabanisa. Nakanisa, kaya may parkingan. Oo. Nagsakay mo pinikap siguro. Sakay ka mo pinikap. Banhin na mas laban-ban dito sa kuan. Dito sa may kanto sa may kuan kay. Pati mahalag, mahalag. Ipagidugangan ng 4,000 na pisto. 44 naman. Doon sa atbang? Oo. Wala na din kaya. Wala hawa sila ito Asan pisto. Adidas kanto yun sa ano ba, Imperial? Dadi sa kanto yun, Kabilyegas nga. Ano pala na pa? Oh, bubinta man dito kay 25 ra. Diha 44 naman. Batas Sila ano sa eh. tuwara sa Oo, pila. oo. Tindero pa. Ora istorya, hawa na. Nga balik duha, biya ilang kahon no? Oo. Duha ka kahon. Oo, ihatan na niya si amiga ng isa diha. Ibili na ba ito laban? First cousin, manis lang banisa. Hindi mo mutubig dalaw niya. Hindi halas kanto. Wa man gud ni kabalo, ingon siya piki na ba nagdiya gang ano siya. Di kay Gil Tornay, mga portion. Oo. Sa basig kuan, alami dito dito. Siya ako ibili banban. Yan, kaila din driver. Oo, Oo. ingon sa... Biya may kuhan nila. Kanang namang hilot niya sa dire naman ito napita. Iudong niya diha Ano sa tangan. Dagan-dagan naman ko po na ato dire. Asa mo? Kanang hilot. Yan, pila Kasi naman pahilot sa Luna, sir. Ano siya? Ay, dito pa sa Rabina rin. Na isa, napoy manghilot dito sa lunan. Na isa, ikaw dire ni Rabina ni Eric. Arthritis? Palitin na akong magkahoy. Uy! Init sir, dili. Init no. Init. Nanay ni. Ako kabak ko. Iro. Sukok na ko sa mga pagkita. Kailan mo na mong nahilap kayo tao sa yung pagkukulit. Pwede eh? Alas 6 na pagkukulit na sila. May binagtingong kalirong. Ay, magkaot. Sabi ko, may nilungkat. Bayo, ay ito ang ikasal ka ng tignan ko. Sabihin.
na kay mata na sige nagkasakit. Ano? So, maligo siguro ng pilar. Taon na to, assign pa rin sa pantalan, to Abot ganun yung kalas 12 yung tulog. Pag ako maligo na pwede maligo. Ayun, 2 o'clock. 2 o'clock, alas 8 nun. Di ko na baligo, nalapas sa saras dosi. Dosi? Ligo? Wala, matinghala, maligo, matulog yung kong alas 11. Ang matulog na yung alas 11 na. Di pa yun ako patulog nung. pakuyo na mata. Init pang paglawas. Ang tulog ko. Yung alas 12 na raw, wala din. Hindi maligo na. Sa bakit lang, baligo. Morning, Ano niyo? Init ang lawas mo may linggo. Init. Sabi ng pilar, Sa patasan na Sa? dito ibang Marakatan na eh. Kadugi kalayuan yung marakatan mo taas sa video eh. Layo kayo. Tungas. kamis abal. Yun na. Wala, tiglawan. Bado. Pero sa batugma, di man na nimo. Wala, nakalimutan na asin. Ang sa mga ipag na ka birthday nimo. Ano, sa roda na. Sa orasan may mga todong. Di akong, di ko magdawat na nga time. Di man, ano siya, di nanda Para ko na nini mag-invite sa mua. Laruan taon ninyong time, kaya kung hindi sa kumudawat. Wala din na nag-invite ko. Ang sampit sa oras ko, i-control na ko. Ay na, wala bakante sir, alas 4 sa hapon, kimamerto di eh. Biro ba? siya, kaya di man daw siya mag-birthday, kaya papalit o siya sa sapatos. Oo. Sus, papatanam ko na ko siya sapatos, kaya ginoo ko, 11, mampod. Ay, 11.5, mampod kaayo eh. Ano yung alkansya na, so, gamay na O, dito katong yan na, kasagaran mamalit yaman na. Sa may, Sugas. pagkana, paggunit, pagtanas presyo sa inahan. Uy, kamahal yung hangbong. Hangbong sa sapatos, kamahal mo na daw. Picture na yan, picture.